Wow, sa naon mga tag. TikTok ba? TikTok sa Facebook. Kung mapili na ko, no, ipa, atag man po ng number gikas. Nay, magtao ana oy. Scammer. Inong ganit ko ang suda to bato. Bato. Ang katabang ng balikbayan ba? Makinaton, insya. Ay, ingon siya, ay magtuo, ana oy kay bato ang suda na. Oh? Bitan, nang giugasan. Oh, nakisana ko ayaw pagkuan-kuan nin ha. Basa o di ay. Nasuko ko nimo. Ngano nila ka man ka na wala ka man ng hidnako? Si ma'am. Nalay, makikita si mama ko. Pamilawak ko. Unsa naman der. Ngano ning lakaw man ka din ha na wala ka man ng hidnako? Ha? Gabiin nila. Paminaw. Ako. Ngano hinlakaw man ka na wala ka man ng hidnako? Ang tawag ba ka ito nila mi? Wala ko hintawag ato kay wala pod mo hintawag ato. Diba lang kung tawag si mama? Diba na paglakaw na mag-lete kay yung tawag mo sa mama? Wala. Wala ka man ng hid ha, bad ka na. Bad na ka, di na ko ni mo lab ha, kay di na ka man ng hiduga sa kapadong. Sinces na mamukal to. Pagkuyugon ko. Gipa. Okay naman mo koyog, manangid unta ka nako ha. Ingon na ba ko kung asa mo lakaw, manangid sa mama. Ingon na kay kasi mo panagip tumamalay. Sa ingon na kawak man. Ay ako ba ba na ingon na si kang madigot agad. O ganin niya, anong wa makanangid nako no wila? Ha? Mag-ingon si Lola. O sa may ibot pasabot kung panganlon ti kasi mong pangan? Wala. O sa ibot pasabot ana? Ha? Bakal ikaw. Ikaw ya, mataybaw ka, unsa man na? Ikaw ang kuhana. Unsa gani na? Noela. Gani, og mayngon ko nga wila, unsa may ibot pasabot? Suko. Kanya karon kay nasuko man ko nimo wila. Ngano ka na nang hidako ha? Kaya dahil na kay basta mamili ako dito lete. Ila man galing puluton. Noton, mananghid kag mama ha, ug mulakaw ka ha. Hindi naman galing pulakaw. Mukuyog pwede raman mo uban, mananghid ka ma, mukuyog ko nilang tita mo adto kog ilaha, liti-liti oh. Mongga, di na ako muuban. Pagtawag di, manluod jud ka dayon. Isa na, muuban gyapon na. Amang tanay, di naman ko uuban. Ay, Basta asok ka na ka, ingana na ka dayon. Buong na ko diha ha, pagkaon nilang kuya diha, awa na ka din ha. Agad, sige ito kay na magkanta. Oh my God. Oh my God. Dali mo. Ay, malakaw pa ka, ha, nga mulakaw ka di mananghid. Yan ako muuban na dito. Mahilak ra ba ka? Unsa may buhaton? Unsa may buhaton? Kung masuko ang mama? Nanan. Unsa may buhaton? Kay nakasala man ka na ko. Unsa may imong buhaton? Unsa may maingon sa ako? Dali dayon. Aron di ko masuko nimo. Wala lang. Unsa iingon? Okay. Nuwila. Mira dahil. Dahil na yung ulo. Tinataka uli undi ay. Maldita na kayo ka. Nakakamaw magsuri. Si kuya gani, magsuri mga si kuya perminti, ikaw di na, maldita na kayo ka. Di man
di man na siya sige kuyog dilite-lite. O, mao gani no, kay hingkuyog ka nga wa ka mananghid doon sa may mong buhaton. Ha? Sa may mo ingon sa ako Ma, kaon na. Sige yang, salamat. Sa may mo ingon ako? Gila kung kahit na. Sige na. Di na jud ka, di na ako makikistorya nimo. Ang kuya na ang lola. Pakuyugon ko. Gani, unsa gani iingon kang mama nimo kay ningadto man kang hawakan na nanghid nako, unsa may imong iingon sa ako Ako kay ba naman ko anak. Unsa man? Tagot-tagot na karon. Pila ra gyud paglitok nimo no, nya dili jud ka. Okay, sige. Kano sa man na sila ning uli ma? Kanina. Pila man na sila antok adlaw ma? Opa. Oh, dako jug tingog oy. Di good kay Kuha naman ko telepon. kay iso pag tinanawan. Kuha na cellphone kami wo. Anong imo may ikuan ang laing topic nga ako mang topic nganong lakaw kawa na nang hid niya di pa yung kakamausuri nako. Ay pa si kuya kay baw. Nagkunsa di ka adto di ay. Gano'n mamugo sa ato. Ha? Gano'n mamugo sa ato. Di man ikaw. Oh, di gani ako gani, mao gani. Wag ko kay baw gani. Nagkunsa di ka dito di ay. Ha? Ano mo gano'n ko po yung ruto? Kaya di ko niya ang nila makoy. Nya mangluod di ka di ay. Ganahan man gani kang adto gani. Pina ko na sa mga to. Ganun di naman ka mong adto. Ngano Di gani? man mag-audience. Di away di ka adto di ay. Oh. Amo na di ka mo kuyog na adto gutro. Ana man jud na basta mga bata mag-away man jud na. Na naligo ka adto. Dali lang. Nganong ka diyot raman? Yung tramilaligog dagat. Nganong ka diyot ra gani? Yung uwal man to, huwag malaligos dito. Mao di ay. Sunod ha, mananghid ha kung asa padulong ha. Hindi naman gaya ko magkuyog. Bisan pa. Nagani magdani mo. Mayon gani nga. Taralay kuyog ta nga tutas kuan. O mayon nigtawag nimo mo anak ka. Matawag ka nako, mananghid ka nako. Tawag ko gani lula, siya na lang usa. Oh, hintawag si Lula, siya lang usa pero wa na ka din ha, lakaw na ka. Siya naman kumato. Iyan sa may buhaton nimo kay wa man ka nanghid nako. Sa may ingon. Gina, aron di ka masuko. Iyan sa paman. Sorry mo. Ha? Sorry mo. Ako ka bate, kusga. Sorry mo. Iyan sa pamay sumpay. Naruot-ruot. Very good. Ay nagpaghilak de ha.
ma'am.